Dili tanan taga silong gwapa, nagdepende ra gyud sa hitsura. Daghan uban Lapad o Ilong, pero makitan mo hala maibog ka. Sa aping niya ug iyahang mata, bagay sa ilong niya nga murag palwa. Maong akong saboy sila makitan, dili gyud malikayan ang gugma sa dughan. Mga girls nga Lapad ug Ilong, tamis silag pahiyom. Sa smile gyud nila kamig yung aboy permenteng kiligon. Sa hitsura nilang simple lang, ka-cute nilang tutukan. Ang gugmang gitago sa Lapad ug Ilong, saboy gyud matugan. Daghan ng Lapad, Ilong gwapa, kay ning bagay sa hitsura. Bisan ang ilong nila hapit-hapit lang, gayud intawon sa lain palwa. Labi ng ugmos may sila musamot, gyud ang kakule nila. Mura gyud si Julian Santos, nga makitan mo sa una sa pelikula. Lapad ug Ilong, tamis silag pahiyom. Sa smile gyud nila kamig yung mga boy permenteng kiligon. Sa hitsura nilang simple lang, ka-cute nilang tutukan. Ang gugmang gitago sa Lapad ug Ilong, saboy gyud matukan.